Guys, maayong buntag inyong tanan ya guys. For today's video guys, nako diri sa pan guys, patuhan guys. Sa pabuhan guys. Ara mo pan guys, pato o pabo guys. Ara. Kana kay mig pato o kan guys. Pabo guys. Kay nanapoy na musag hapon guys. Kunsi kabuk ang anak guys. Yan nanapoy naglumlum guys. Kana bi kay mig pato ani guys. Tara guys. Ano yung mga kwanti guys, buhay na mo guys. Pato o pabo guys. Lain yung kwan guys, laki nga kwan guys, pabo guys, kaya minuhik. Ituhik, kadaghan ako gituhik ali guys. Minuhik ning pato nga kwan ba? Ay, pato, kaning pabo nga kwan guys. Pabo nga laki guys. Grabe ni minusik. Pero, pabo nga kwan. Laki. Talaghan ako dito sik ani ba? Musik ning kuan ani patuhan, pabuhan ni. Musik ning pabuhan ni guys. Okay, so dagko na kay mo mga pato guys. Pato o pabo guys. Dito guys. Video na mo ni pato guys. Kay nanapoy mi pato nga namiso guys. Daghan kay mig pato lagi na ni guys. Kay namiso na po ng pato ng guys, bag-ulang guys. Kuan kabuk na po ni. Unsi na po ni kabuk guys, yung piso guys. Wala po ng itlog, ng musa na po guys. Sari. Oy, pang. Kaya mo mga hayop po ni pabo guys, ni pabo ng guys, tulo kabuk, upat kabuk pabo guys. Pang. Yeah, 11 plus. Pang. 11 plus 11. Kuan. Bila? 22. 22 na itong plato sunod eh. Laro guys, ang patong kuan guys, namusa guys. Kawa guys, namusa na po ng pato guys, laro guys. Sa pato, namusa na po ng pato ng mo. Unsi ni kabuk guys. Laro guys, unsi kabuk guys. Uni yung inahan guys, wala. Isog yung inahan guys, Laro guys, isog kayo guys, Video ko na mo ning gagmay nga pato. Nana bunsok ka dito na bunsok daw. Sadi. Ito na po daw itong video. Ay, nasa. Manusik man. Abrahi. Oy, kuwan na sabi. Tusik man ako sa kuan. Manusik man yung pabuhan niyo Pero guys, tignan kami pato guys. Ang pabo guys. Ala. Oy, dali ano lang tong kondin himang. Ikaw na lang pagkaon ani. Ang papo na gamay. Ang rabbit. Kawan ito ng rabbit. Ang kuwan mang, ang papo na Pero gamay. pato na mo guys. Ang pabo guys. Muanad naman siguro sila magkaon diri. Ano, gikulong po ng isa Yara guys, nara po isa guys, ikatulo ni guys, ikatulo ning mamisuay guys. Ngit lang ko na po guys, Naglumlum po ning isa kapato guys. Nangitlog guys. Kapit na po ni mamusa guys. Nangitlog na po. Lebang gamon siguro ni Wala po guys. siya guys. Wala po ni, naglumlum na po ni. Mang, Kapit na po ni mamusa. nasa ako ni Naglumlum na. Kapit na po ni mamusa. Mamusa ni daghan na kay mig pato gyud. pila. Kana kay mig pato mamusa na po ni. Naglumlum na po guys. 11. Kapit na po ni mamusa. Daghan na kay mig pato ni guys. Gilag pang itlog ang pato guys. Tato. Oh shit, kanay pumaak na kon Bugod kayo ni Kaya kay kamangan manuhik. Yung laki ba manuhik? Uy! Manuhik ang laki. Ay, bisa ka rin sa asa.
Naglumlum na po ang isa. Kapit na po ni Mamusa ang isa. Ganit tubig okay na. Ligo na dulod na sa dako mga pato may. Asa? Dulod na po. Tuwa na tubig na siya. Mas minuhik na yung katuhan eh. Asang gigoan na nila? Uy, Mang. Guys, kasi na mo ning isa guys. Kay para ni guys, palito na ni guys. Ano mo palit? Aning patuha guys. Dala lang. Palito ni agaw ning patuha guys. Yung isa, yung ilahi. Palito na niya ni. Mga gilahi na naman guys. Yaw, muso na kurong muso.